Lawas pare, ugi. Tulong lang cellphone. Pipiag yun. Diskarte ang tawhana eh. Sudah kay sa view diri uy makawala sa problema gid ning view diri. Uy pa ta naka chill gid kog sakto diri. Nice pa kay view. Kawala gid sa problema. Ka-beauty rest man tagaya po diri uy. Ka nice pa. Makalimot na gid ko atos iyaha diri ba kayo. Diri jud ko permi mag-relax para akong huna-huna ma-plaster og tarong tila ko sigaw na hunaan. Kay view dito ba? Ano mo makikita na kayo? Ingkut sa pre. Sus, ang may muling ko di pre chicks. Ay diba? Sus, ya nga kay tubisin kay akong iyang budto. Tulchada kay view ba? Samot na dito. Pre, chicks pre. Wah, pre, uy. Sikatan na ka, pre. Diskartean ko na. Diskartean ko na, pre. Sige, pre. Pag di na ako makaya ikaw suy na. Ako'y bahala, pre. Sige. Ato, pre. Dola. Pre, ako'y bahala, pre. Pag di na ako makaya ikaw na po. Oh, sige, pre. Ako'y bahala. O, di na mo makaya, pre. Sige. Hi, Miga. Who the hell are you? Ini, ikaw na isa dali wa kay kauban. Sinabot. Pwede ko mga number. Ang kinsa day ka para taga-tagaan ako sa akong number. Sugat di ayo eh. Hindi na ako makaya. Tawag ko to si Pat. Run. Pre, uy! Pati maldita. Maldita? Di kini mo kaya, pre. Mukha kini Silvia akong kwanto. Ikaw na dito, pre. Sulay daw. Maldita mo ka pa Silvia. Pag mo Silvia na. Sulay lang. Sulay ako. Ano ka ito inyong kiti nga diskarte ba? Sige. Ang binang cellphone ni mo, be. Para diri mo text. Bukan. Nakagusto mo juga ka ito, pre. Kursunada ko ang babae, pre. Wala pa kayo. Type kayo mo yung babae, pre. Mas pag-lang na yung mana ako mga gusto kayo, pre. Mo ba? Bangin ko, pre. Sige, pre. Sulay daw. Kuan. Hantin mo ba? Timane, pre. Mo text siya, dire. Mo text? Oh, mo text siya. Sige. Katunga number, mo text siya. Sige, pre. Ako bahala, pre. Ay, Miga. Unsa naman pod? Ikaw ra isa, Miga? Pakialam mo. Ano, ikaw raman isa, Miga nga. Sada kay Vio. Nga ikaw ra isa. It's none of your business. Sig pangutana sa kuha may pagmuhawa ka diha kay ga-relax ko diri. Pastilan. Ako ka na. Di pa, Miga ka na. Nawala, manggug ko. Niya akong kauban ba, naana sila dito sa ubos. Nahanglan ako siya matawagan or matake messenger or naka messenger, Facebook or makatext ka. Kaya ay bari mo pahulam ko. Mo text kag imo diha. Hasol man mo tayo. Pwede makatext. Hulam lang yung cellphone na makitext lang ko sa akong kauban. O sige na ay para mahuman ka kay samo kay ka ga-relax ko diri para hawa na nin diri ha. Kahap po kayo nilo mo. Lawas pare, ugi. Tulong lang cellphone. Pipiag yun. Diskarte ang tawhana eh. Huwag mo bunilon? May labo ko. Tahap kay bihana eh. Naramiga, salamat kayo Miga. Ang hawa na. Layas dito. Pre, kamusta pre?
maldita pre. Pero wala mi salary ang kamaldita sa atong diskarte. Mo ba? Di agi na ko. Di agi mo diskarte. Diha ko nibilib nimo pre. Pre. Nang tawa. Yang number na text. Lah. Salamat eh pre. Sa pumanday pre. Text na ako di pag-abot ng balay. Sa pre. At natawa.